Chichay, ikaw ang princess. Ikaw si princess. Come na gabi. Ikaw ang princess. Kiss na lang, kiss. Kiss na lang. Kiss na lang. Ako si Chichay. Hi. Mahal ko kayo. Eh? Muta sa mong baby, eh? Love you, baby. Muta sa mong baby. Angin pa. Say hi. Mag-say hi ka sa mga fans. Say hi. Hi, fans! Hi, fans! Hi, fans! Hi, fans! Hi, fans! Say hi. Hi! Hi! Where's mommy, babe? I-shout out si mami. Shout out ko ni mami! Wala na labot na umpre. Balik-balik na ako. Hi, mami! Mamuhay ka na! Mami! Wala na lang yung mami mamuhay. Awa, be. Duro. Look. Panawagan ni mami, be. Mami, gibiyaan ko nino. Ako dala kami mo. Mumpra ka. Di ko kapilit sa akong panty. Narong sir bayat imong panty. Gipalit na ko. Namay gatay ko na. Basta akong ikog. Mag-isod-lusot. Panawagan ni mami. Kagos na kasi mo. Friend. Gusay mo, friend. Panawagan mong mami. Panawagan mong mami. Asa na mong mami, oy? Asa na mong mami ba? Gusto na ka sa bread? Ha? Gusto ka sa bread? Ha? Ikaw? Ikaw, anak ka. Nagsinak-sinak nga. Panawagan ng mami. Huwag abot mami, be. Ha? Mas mami. Apas ng mami? Ha? Nangumpra man ito ng mga per. Mapas ng mami, be.
dada. Kamu ang mami blanay, ni ate. Ha? Ayun, sige pagandong ko. Gusto na si mami. Di ka palitan milk yan, ang libre mas mami. Masa silbi ni daddy. Gusto ka milk tea? Hmm? You want milk tea? Baby? Hmm? Say hi. Hi, Max. My name is Chicha, and I am 5 months old. I am a bird. Spoiled ni Dada. Spoiled ni Dodo. Spoiled ni Dada. Ito frontliner, dili si Teddy. Tedder. Tedder. Smile lang ta. Smile lang Teddy. Ayun na, kikita. Ito lang ha si Teddy na. May mo biya ng zombie. Zombie Teddy. Mag-say ka. Dili. Mas mami din. Kina, samtang napang ko ano, nag-live ka. Kina, panawagan. Mami, kapiti kong panty. Anong niliugot mami oy? Maglisan kong lakaw. Maglisan sa kong lingkod. Maglisan kong wiwi yung libang. Basta ko, lingkod di mo lusot. Binangga ka na sa mga likaw. Kawal mo na yun. Dodo. School di Dodo. Saan pagpaslip? Ang sa kong sing? Ha? Tulog na chichay in town. Chichay. Paslip na, ha? Nakatubang sa kamera di oy. Ayaw kauwa kay mo ng mga viewers, mo ng mga fans. Di ka dapat maulaw. Maulaw na nila. Subscribe na sa imong page, sa imong YT. Ha? I love you, baby. I love you. Sakta. Masak lang. Lay down lang ta. Mag-play ka. Ibuklo ka nimo. Daanan din, maulaw ka sa fans. Bye-bye. Playtime mode. Sige na, usa lang picture chay. Sige na, one lang. One naman, sige na. One lang. Chay. Chay. One lang, usa lang picture chay. One lang ha. Kiss lang mami. Kiss lang, kiss. Sige na, kiss lang. Ha? Sige na ba? Nuod yun na sa dayon eh. Kiss lang kami. Kiss lang kami, kiss. Kiss. Baby, kiss me. Kiss hi. Kiss lang mami. Kiss lang. Sige na. Titi.